buntag sa makausapa sa tanan ng mga kaigsuonan, labi na ni adto karong nagasunod usab sa kanang kahigayonan nga gitugot sa Ginoo karon nga kabuntagon nga kita makahimo pagpamalandong sa pulong sa Dios. Usa ka kahigayonan nga gipadayag sa Ginoo alang kanato nga sa daghan nga mga adlaw adin kita gibati nato ang kining ang usa ka pagbati sa kabalaka nga din ang Dios kanunay pahinumdom kanato nga dili ta angay nga mabalaka unya modangop ngadto kaniya pinaagi sa mga pag-ampo unya sa dihang kita naghimo sa mga pag-ampo kanunay nagadut-dut ngadto sa tong buhi nga Dios iyang gipadayag unsa ang iyang mga plano alang kanato niini nga present ug karon nga Domingo salamat kaayo kay mao ni ang una nga Domingo nga din atong nabati gihatag ug gitugot kanato ang kagayonan nga labi na ang atong mga kasimbahanan makahimo sa ilang naandan sa atong mga naandan nga pagpanimba apan usa ka pagpahinumdom alang sa ato sa mga panggobyerno nga kanang na ang atong i-maintain ang social distance. So ang panambagon nga kung mohimo man sa mga gatherings o mohimo man labi na niining panimbahon kanang na ang kung pwede og pila ang kanang na ang kadaghanon sulod sa simbahan ninyo sa inyong mga iglesianan 50% lang ni ana. So maghimo gyud og programa ang iglesia unsaon pag-arrange ni ang tanan aron nga kini ba nga kanang buluhaton magpadayon ning ang atong panimbahon matag Domingo. Igsoon buot nako ini ang buntawgon nga i-share kaninyo ang usa ka istorya kabahin kini sa ato sa mga topic karon nga kabuntagon. Dunay usa ka babae nga diin kanang ang nahumana sa ihang pag-shopping tungod ining COVID kana laging muli niya gyud niya dugay kaayo nga paabot niya nga kanang ang makahuman sa ihang kanang pag-shopping. So nahuman siya ang iyang kotse gibili niya sa gawas sa dihang ni gawas siya excited na siya tungod kay napalit niya ang tanan niyang gusto nga paliton. So mag-uod siya sa ihang bag dala padulong sa iyang kotse pag abot niya sa ihang kotse nakita niya dunay upat ka tawo niya sa dihang nakita niya nga dunay upat ka tawo sulod sa kotse nasuko ang maong babae niingon dayon siya na ako'y armas dinhi sa akong bag kabalo ko mo gamit na ini panghawa mo. So iyang giabog tong mga laking upat ka laki sa kahadlok sa upat ka laki nanagan gibiyaan ang kotse unya nalipay ang babae gisulod niya diretso ang ihang bag ngadto sa kotse dali-dali po siya kay nahadlok siya nga basig balikan sa mga laki dali-dali po din siya sakay sa ihang kotse pagsakay niya sa ihang kotse natingala siya di man mo siyat ang ihang susi ngadto sa ihang kotse di mo siyat ang kuan. So tingala na siya nagdali-dali gani siya nga mga kuan di man mosulod. So dito na niya na matikdan nga di ay ang maong kotse nga ihang gisakyan gisulod siya dili di ay ang iyaha. Ang iyaha di ay tuwa pa di sa kanang ikaupat nga kotse gikan sa maong kotse ang iyahang kotse. So sama lang sa ihang kotse. So dali-dali siya wa man gyud masulod. So mao tuntua dali siya balhin dito siya ang kotse padagan din siya kusog nga padagan dali din siya og hapit sa police station tungod sa ihang kahadlok abot siya sa police station report din siya dito sa investigator adto din siya sa investigator tubang siya kay dunay upat ka laki nga diin kanang iyang gikahadlokan basin unya og makarnap ang iyang sakyanan. So sa pag-describe niya sa maong mga lalaki ngadto sa kanang investigator natingala siya nga ang investigator samtang naga-imbestiga siya ni katawa ang investigator wherein natingala siya nga naman nga ni katawa man niya perting bahak-hak sa investigator unya dayon tudlo ngadto sa pikas lamisa pag tudlo sa pikas lamisa niingon dayon tong investigator kanang upat ka laki una na miabot diri nagpablatter tungod kay dunay bay nga gusto mo karnap sa ilahang kotse. So dito nahuman ang istorya nga din walay kaso nahitabo tungod kay giakseptar sa babae nga duna gyud siya'y sayop. Usahay ang mga butang nga diin anaa kanato dili nato mamatikdan nga moabot ang higayon nga ato ning ang kunon no ato ning ang kunon mao bitaw ni si
si Salmista David niingon ri sa Psalms chapter 24 verse 1 to 2, nag-ingon siya, "The world and all that is in it belong to the Lord. The earth and all who live on it are His. He built it on the deep waters beneath the earth and laid its foundation in ocean deeps." Sa Bisaya pa, iya sa Ginoo ang tibok kalibutan, ug ang tanan nga naa niini, ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Gipahiluna niya kini ibabaw sa katubigan ug gipasukad ilalom sa kadagatan. Ang Dios magapanalangin kanato moadto ta sa mga pag-ampo. Ginoong Dios, labing gamahanan gamahan nini nga kabuntagon. Dako ang among pagpasalamat kanimo sa higayon nga imong gitugot Ginoo. Ang kalipay namo pagpasalamat ya kanimo Ginoong Dios nga niabot yun ang higayon Ginoo nga diin kami usab giusa diha sa pagsimba kanimo, pagpamalandong sa imong mga pulong. Nagpasalamat mig dako Ginoo nga ikaw nagatubag sa among mga pag-ampo o panghinaot diha kanimo Ginoong Dios. Lord, ang among kamingaw diha sa among mga kaigsuonan nga diin maghiusa kami pagsimba kanimo niini nga kabuntagon among gihalad ang among kaugalingon diha kanimo Ginoong Dios. Pasayloa kami sa tanan namong kasalanan, sa una-una man, sa pulong o sa mga buhat. Ginoong Dios, tugutin nini ang kabuntagon ang imong mga pulong mahimong tudlo ka namo diha sa tanan namo nga pagkinabuhi sumala sa imong kabubuton. Pasunda kami Ginoong Dios unsa man ang imong kagustuhan alang kanamo Ginoo. Lord, gihalad namo ang tanan, gisalig namo ang tanan diha kanimo. Kanimo lamang ang mga pagpasalamat sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Si Salmista David miingon nga ang tanan iyaha sa Ginoo, no? Iya sa Ginoo ang tibok kalibutan, ang tanan nga anaa niini sa tupa, walay exemption, walay naa nga nakit-an sa imong mata nga dili iyaha sa Ginoo. Iyaha sa Ginoo ang tanan, ang yuta ug tanan nga nagpuyo niini bisan pa ikaw igsuon. Ang tag-iya sa imong kinabuhi, ang tag-iya sa imong giginhawa, ang tag-iya sa imong gikaon, ang Ginoo. Busa angay nato kanang naa nga pasalamatan ang Ginoo ni ana. Si Hagay gitambagan sa atong buhi nga Dios, gisultihan sa Ginoo, "All the silver and gold of the world is mine." Tanan nga bahandi ako anang naa siya. So dili nato na naakalimtan tungod kay ang Dios kanunay nagtudlo kanato. Bisan pa si Apostol Pablo nagatudlo usab didto sa Korinto, sa unang Korinto kapitulo 6 versikulo 19, niingon dito si Apostol Pablo, "Wala ba kamo masayod nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga nagpuyo diha kaninyo ug nga gihatag sa Dios kaninyo. Timan gihatag kana sa Dios kanimo. Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili ang Dios." Dili kamo ang tag-iya sa inyong kaugalingon, kundili ang Dios. Usa ka kamatuoran ba nga ang tanan dili ni atoa, no? Ang tanan dinhi sa kalibutan dili ni atoa. So mahimo man unsa man ka diha sa tubangan sa Ginoo di ay unsa man di ay ang atong pagpaningkamot ug ang atong pag-angkon. Susama ba sa kanang ang adto ta sa hotel? Samtang moadto ta sa usa ka hotel, sa atong kanang ang pagparehistro sa atong pangalan, naa dayon ay steward nga mosugat sa imuha. Kuhaon dayon imuhang bag, unya dalhon og asa ang imuhang room. Pero wala magpasabot na nga kung iyang gikuha ang imong bahag o imong mga butang gidala sa imong room, wala magpasabot na nga iyahan na siya. Kundili ikaw nagsalig ngadto kaniya nga siya mutipig sa imuhang mga butang. Ingon ana man ang naa siya, mao ni siya ang foundation, mao ni siya ang kanang kaligunan diha sa prinsipyo sa stewardship, the foundational principles of stewardship, no? Ngadto kanato. Aron ba nga atong masayran ba unsa man di ay ang atong relasyon, unsa man di ang kalabutan nato niya nang atong kanang mga butang nga diin gihatag sa Ginoo sa toa. Unsa man di ay ang imong bahin, isip ka na ang maoy na ning kamot, isip nga maoy ka na ang giila nga tag-iya ni ana nga mga butang. Unsa man di ay ang imong relasyon ni ana, isip nga maoy ka nang naghawid ni ana. So una nga atong makit-an aron atong makita
ang kanang relasyon nimo between sa imuha kay ingon man nga ang Dios mo'y tag-iya sa tanan. So unsa may relasyon ni nimo, unsa man ay kabahin nimo, so kinahanglan i-recognize nimo nga ang Dios mao ang tag-iya sa tanan. Unsa may imong kabahin, ikaw usa lamang ka manager, no? He is the owner, I am the manager. In Psalms chapter 89 verse 11. So atong basahon ang Psalms 89 verse 11. Nag-ingon dili, imo ang kalibutan, ingon man ang langit. Ikaw ang nagbuhat sa kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. Ang Dios mo ang nagbuhat sa kalibutan ug ang tanan nga anaa niini. So ikaw kabahin ka ni ana. Unsa may imong bahin di ay dinhi sa kalibutan nga gimugna ka sa Ginoo. Ikaw mao ang gihimo niya nga manager. Ikaw ang mag-manage niya na dili imuha nang naa siya. Tungod kay klaro man nga ang Dios mao ang tag-iya sa tanan. Klaro man nga ang Dios mao ang nagbuhat sa tanan. No? Siya man ang nagbuhat sa tanan bisan sa imong kinabuhi. Siya man ang naghatag niini. Siya ang nasayod sa imong pagkatao. Siya pud ang nasayod kano sa apog kaniya kuhaon. Kano sa ang kamatayon nimo. Then ang imo na lang karon samtang nagkinabuhi ka niini kalibutan, ikaw ang gitawag nga manager, no? Kay kun mulapas ta ni ana, kun atong tuhuan nga kita mao ang tag-iya ng naasya, dunay conflict sa kanang nagbuhat. Dunay conflict sa imong kinabuhi og sa Ginoo. Tungod kay wala naman maila nga ang Dios mao ang tag-iya. Ikaw na unya ang kuno naman nimo nga ikaw ang tag-iya. No, ikaw lamang ang manager. The sole owner is God. Ang Dios mao ang tag-iya ni Asya. Aron mawala na nga konflikto, aron mawala na nga kanang pagkasukwahi, aron mawala nang naasya, then ilha nga ang Dios mao ang tag-iya sa tanan. Ikaw lamang ang mao ang nag-manage. Now, moadto ta sa usa ka prueba. Usa ka ilustrasyon, usa ka prueba. Pananglitan, karon nga semana nakabaton ka og kwarta sa imong pagpaningkamot, nakabaton ka og 2,000. Sige, butang na to. Doon na kay 2,000 pesos karon nga semana. Miabot ang Domingo. Pag abot sa Domingo, kana na ang tigpanimba naman, pag-abot sa Domingo. Pangutan-on ta ka. Pila man ang iyaha sa Ginoo. So usa ka pangutana gadin maghatag og katubagan sa imong kinabuhi. Tungod kay dunay daghan nga kanana ang pagtuo, dunay daghan nga mga pagtudlo nga din atong kanana ang mamatikdan ni karon nga ilustrasyon. So sa akong ginaingon, karon nga semana nakabaton ka og 2,000. So pag abot og Sunday sa nisimba na ka, kanana ang pila man ang imuha niya nang nasya. Siyempre, tunay mo ingon nga sa 2,000, kuhaan ako na siya og 10% kay ang tithes iha sa Ginoo. So 200 ang iha sa Ginoo. So ang akoa is 1,800 ang akoa. Usa ka pagtudlo ba? Usa ka pagtulunan kanato nga sa akong ginaingon atong i-recognize nga ang Dios mao ang tag-iya sa tanan. Makita nimo ang imong relasyon ngadto sa Ginoo pinaagi sa imong pag-recognize una nga ang Dios mao ang tag-iya sa tanan. Now kung moabot ka ngadto sa kanang punto nga moingon ka nga sa 2,000 nako nga kinitaan karon nga semana, unya kung pangutan-on ko pag abot og Sunday, pila man ang iya sa Ginoo, moingon ka nga 200 ang iya sa Ginoo, ang 1,008 ako ana nang naasya. Tama ba na siya nga konsepto? Tama ba na siya nga pagtulunan? Tama ba pud na nga rason nga moingon ka nga kanang ang iya sa Ginoo is 1,800 kay ang 10% sa 2,000 is 200 man. So, ang 200, iha sa Ginoo, ang 1,800, imuha. Tama ba nang naasya? Let me check. Atong i-check nang naasya. Ang pulong sa Dios nag-ingon, nagbadlong bisan pa kang hagay. Silver and gold is mine. So, tanan nga bahandi, tanan nga resources na to, ang Dios mao'y tag-iya kay bisan ang imong kinabuhi mo ingon ka nga nagpasingot ko, naghago ko aron maangko na ko ning 2,000. Unya kanana ang moingon nga
kanang iya sa Ginoo. Yes, iya gyud sa Ginoo igsuon. Wala magmatter nang naa siya sa ato ang tithes. Ang akong pangutana, pila ang iya sa Ginoo? Kung niabot man ang Domingo, wala ko moingon. Pag abot sa Domingo nga naghimo tag panimbahon, gikuha nato ang 10% kay mao ang tithes. Moingon ko nga pila ang iya sa Ginoo, pila ang imuha. Wala na ang akong gipangutana, pag abot og Sunday, pila ang iya sa Ginoo. So balik ta sa gitudlo nato nga ang tanan iya sa Ginoo. So ang 2,000 iya sa Ginoo. Mao na ang klaro nga tubag. Dili imuha ang 1/8, iha man na sa Ginoo. Tibuok ang tanan iya sa Ginoo kay bisan ang imong kinabuhi, bisan ang imong ginhawa, iya na sa Ginoo. So walay makulang pa dapat, dili man na magmatter sa ikanapulo nga ato ang ginahatag, nga atong ginalain, nga gisugo usab kanato. Wala na magmatter diha. Ang nagmatter diha, gi-recognize ba nimo nga ang Dios maoy tag-iya sa tanan. Usahay diri mangguta mo sipyat. Tuara ta diretso ni tan-aw sa tumoy. Wala nato tan-awa og una ang ulo, ang pagsugod. Wala nato tan-awa og una. Asa man nagsugod? Ang nagsugod ang atong pagtudlo nga ang Dios mao ang tag-iya sa tanan. Kay ang Dios man ang tag-iya sa tanan, wala gyud mo sipyat ni anang naa siya. Kinahanglan gyud tumanon gyud ang naa nga ang Dios gyud mao ang tag-iya sa tanan. Wala gyud na makulang ang naa siya. So gihatag sa Dios nang naa. Ikaw lamang ang mag-manage. So dili na ta karon pag-manage. Sa pag-manage mao na siya, mugawas na nang naa siya ang kanang gitudlo nato nga ang ikanapulo iyaha na sa Ginoo. Pero dili mo man na siya. Ang question magod niadto kanang imong gikita karon nga 2,000, pila ang iya sa Ginoo. So iyaha sa Ginoo ang tanan. I-recognize na ikaw lamang ang manager, ang gihimo nga manage sa Ginoo, dili ikaw ang tag-iya. Usahay mo sipyat man ta, do naman tay ang punon nga kita mao ang tag-iya. Dili man, no? So dili ikaw mao ang tag-iya. Ang Deuteronomy chapter 8 verse 17 to 18 nikingon di, so then you must never think that you have made yourselves wealthy by your own power and strength. So usahay ngon ani man niya siya. Sipyat man ta usahay ni anang niya kay mo ang kunon man nato good. Ayaw ka mo pag-ingon na angkon ko kining bahandia tungod sa akong gahom o kagkugi. Hinumdumin ninyo ang Ginoo nga inyong Dios kay siya ang naghatag kaninyo gahom aron kamo mga dato og niining paagiha gipamatud-an niya ang kasabutan nga iyang gihimo tali kaniya og sa inyong katigulangan. So mao man ni aba, ilho nato nga ang Dios mao ang tag-iya sa tanan kay bisan sa imong kusog siya man ang naghatag ni ana, bisan sa gahom siya man ang naghatag ni ana, sa imong paglihok, sa imong mga decisions sa imong kinabuhi siya man ang naghatag ni ana. Usahay mangayo ta ngadto sa Ginoo, pinugos pag yung kayo og mangayo ta. Kung mangayo ta pinaagi sa mga pag-ampo, gusto pa nato nga maangkon dayon. No, kaalam ang ipadayag sa Ginoo sa imuha aron maangkon nimo na ang imong gitinguha. Lamang ayaw kalimuta, manager lang ka. Dili ikaw ang tag-iya. Ang Dios mao ang tag-iya. Next, as a manager, I have a divine responsibility. Unsa man ning mga responsibilidad? Unsa man ang responsibility? Being a manager, ikaw mao ang gitawag nga overseer sa kanang asset sa owner. Sa tag-iya, sa mga asset sa tag-iya para lang sa kaayuhan. So yun na naman na, kung manager ka, kinahanglan usab nga duna kay kanang gitawag nga divine responsibility. Kanang duna kay bantayan ba nga responsibilidad. Duna kay lang tawonon ba nga responsibilidad nga kining gihimo na kuron nakahatag ba ni og kaayuhan ngadto sa ako ang nga amo, sa ako ang nga manager. Tungod kay siya man ang tag-iyan ini, igo ra man ni gisalig nako. So makahatag ba ni og kaayuhan. The job of a manager is to find out what the owner wants done with his assets. O ba man na siya. So ang trabaho sa usa ka manager
mao ang paglantaw, mao ang kanang paggiya, unsa man ang kagustuhan nga himuon sa manager o sa owner. Kung ingon ang owner, oh, kini gusto nako nga mao ni ang manghitabo sa ako ang ang kumpanya. Then mao na ang buhaton sa manager aron malipay sab ang owner. So mao man ni Asya karon. So as a manager, kinahanglan imuhang nga ang sabton nga duna kay dako nga responsibilidad usab nga diin ang imo nga owner, ang imo nga amo, ang tag-iya kanang ang mahimuot sa imuhang kinabuhi. So dinhi na karon mo apply na to, dinhi na nato makita karon giunsa nimo pagpakita ngadto sa imuhang amo, sa imuhang kanang ang sa owner nga siya malipay usab. So mao ni Asya karon ang pagkanang susi nato sa atong kaugalingon giunsa nato pag-manage. Being a manager, kinahanglan nasayod ka giunsa pod pag-manage nimo. Unsa man nimo pag-manage ang iyang nga gisalig kanimo sa Ginoo. So ang Dios nagsalig kanimo. Tanan nga bahandi, tanan nga naangko nimo, gisalig na sa Dios kanimo. So unsa man ang angay natong buhaton, unsa man ang angay natong sabton sa ato ang pag-manage. So kinahanglan muhatag ta diha sa atong paghatag, muhatag ta nga kanang abundansya. Give abundantly. So mao man ni Asya karon, as a manager, do na kay divine responsibility to give abundantly. In 1 Corinthians chapter 29 verse 14. So nag-ingon din na, yet my people and I cannot really give you anything because everything is a gift from you and we have only given back what is yours already. Apan ako o ang akong katawan wala gayo ikahatag kanimo tungod kay gikan man kanimo ang tanang mga butang ug nag-uli lamang kami sa butang nga imo ra usab. So gi-recognize og una nga ang tanan nga butang iyaha sa Ginoo. Ikaw ang tag-iya niining tanan. So wala kami angay ikahatag kanimo tungod kay ikaw man ang tag-iya, ikaw ang naghatag kanamo. Apan nag-uli lamang kami sa mga butang nga imo ra usab. So ang pagpadayag kanato ba nga kung muhatag ta nga huway ka nang itawag na to sa itong mga katiguluhan ka nang ulay tik-tik. Oh, dili na kinahanglan magtik-tik pa usahay man muhatag ta kana na ang ato pang ginakwenta. Usahay man natay kinaiya ba nga di ta muhatag tungod kay atong ginahuna-huna na daan unsa may maato usab. Pero kung maghatag ta ngadto sa ato ang amo, kung muhatag ta ngadto sa tigiya, dili na kinahanglan ilhon pa nato, dili na kinahanglan pa atong tan-awon unsa may ikahatag niya balik tungod kay nga naman niingon dinhi nga iyahana ang tanan. So wala nay katungod nga muhatag ka pa, wala kay katungod nga muhatag kundi iuli lamang ang iyaha. No? So iuli lamang ang iyaha gyapon nang naasya. Susama ni anang bahandi nga tong naangkon. Bisan pag unsaon na to o pagpaningkamot og maayo, ang kamatuoran dili na imuha. Iyaha na sa Ginoo. So ang imong mahimo pag-uli lamang sa iyahang bahin. So kung mag-uli ka sa iyahang bahin, give abundantly. Ayaw pagtihik-tihik, ayaw bagkwintaha ba nga dili ka ay kulang pa man gyud ni Asya taon kay nganuman daghan man kayo og kanang ang mga deduction, no? So gipasabot diri ba ang kalipay nato sa paghatag ngadto sa atong buhi nga Dios, no? Giila ni David nga kanan ang siya usa lamang ka steward, usa lamang ka manager, usa ka owner ang atong buhi nga Dios. Muna na siya. So ang sikreto sa paghatag nga kanang ang malipayon, kinahanglan muhatag ta abundantly, give abundantly, next give sacrificially. Unsa man dito sa ikaduhang Korinto, tan-aw na to ng ikaduhang Korinto kapitulo 8 bersikulo 1 ngadto sa 5, usa ka kanang usa ka panig-ingnan ba nga diin kun atong basahon ng naasya ang Macedonian Church, gamay man lang na sila.
nga iglesia, gamay ra man na sila, unya pobre man na sila, pero nahimo bang nakapugong ang ilahang kapobrehon diha sa ilahang paghatag? No. Namugos pa sila kang Apostol Pablo nga din muhatag gyud sila. So doon na sila kalipay ba sa paghatag? Doon na sila kagustuhan nga bisan taliwala sa ilahang kapobrehon, naa sila gugma sa paghatag ngadto sa tag-iya. Tungod kay giila nila nga dili ilaha kining ang ilang naangkon karon nga bahandi. Unta ang kalipay unta sa Ginoo, ang kalipay unta sa kanang ang tag-iya sa atong kinabuhi, ang kalipay unta sa tag-iya ni anang bahandi nga imong naangkon karon, duna kay kanang ang kalipay usab sa paghatag sacrificially. Kanang naabang kanang ang ihatag ang tanan. No, tungod kay ang kalipay manggod sa Dios kanato kanimo igsuon nga sa dihang iya na kang gihimo nga manager, sa dihang gihimo na ka nga maoy mag-manage sa kanang ang wealth o sa kanang bahandi nga din gipakita sa Dios kanimo, kanang muhatag ka, dili na kinahanglan pinugos ba, kundi give sacrificially. Kabisan kanang ang dili kanang sacrificial offering, wala magpasabot ng naa siya nga kanang kabahin na sa imong ikanapulo sa tithes. More than tithes is sacrificial offering na naa siya. Mo nang naa siya kanang ang wala na nimo kwintaha pa kung unsa man ang imuhang nga maangkon. Mr. Colgate, ngano man ang naa siya nga midako ang iyang negosyo, gumikan man lang ni anang sikreto ba, sikreto sa kalipay sa paghatag. Mao man ang naa siya ba ang nakita ng mga naa, mao na sila nga kanan ang nagatubo. Ano man ang malipay ng naghatag sa idunggan sa itong buhi nga Diyos. Malipay usab ang Ginoo sa imong malipay. Tungod kay diri man guna ba sa imong kasing-kasing na nasya ba. Kung dunay kabalaka sa buluhaton sa Ginoo, muhimo gyud ka og mga kanang pamaagi nga sa pagmanage nimo sa kanang ang entrust sa Ginoo sa mo, gisalig sa Ginoo sa imong, muhimo gyud kag mga pamaagi nga makahatag gyud ka alang sa mga buluhaton. Next, give joyfully. 2 Corinthians chapter 9 verse 7, no? So ang 2 Corinthians chapter 9 verse 7 nag-ingon dinhi nga ingon siya dinhi, mao ni ang nindot busa kinahanglan nga maghatag ang matag usa sumala sa iyang gusto o dili magsubo o maghunahuna nga gipugos siya, kay ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. Ang Dios nahigugma sa malipayong naghatag. So kung doon na kay kalipay sa paghatag ngadto sa tong buhi nga Dios, ang Dios nalipay niya na. Usahay kanang mao man guni ang pag-create og relasyon between the owner and the manager. Ang tag-iya malipay kaayo nga maglantaw nga din ang manager naning kamot nga ang tanan mahimo uban ang kalipay. Yun ang igsoon sa imuhang trabaho kanang ang kun wala kay kalipay sa imuhang trabaho, kanang mo human na lang ang oras o 8 oras sa imuhang trabaho, makita nimo nga bugat permanente ang imong kinabuhi. Apan kung doon na kay kalipay sa pagbuhat sa usa ka butang, bisan pag moingon ka kainit kayo ron, bisan pag moingon ka gisingot na kag mayo, bisan pag moingon ka nga kakapoy gyud unta, tungod kay doon na kay kalipay, doon na kay kagustuhan sa pagbuhat niya na ang Dios malipay sa imong kinabuhi. Inarenew sa Ginoo ang imong kusog, dili ka pasagdan sa Ginoo, moingon ka nga init kayo pero mo kuros ang hangin, maghatag og kabugnaw nimo, maghatag og kalipay nimo, mo gamit ang Ginoo mga tawo nga malipay ka sa pagbuhat, no? So dunay kalipay diha sa paghatag sa atong buhi nga Dios. Tungod kay ang joyful giver kanang makita nato nagagikan na sa ato ang kananaan kasing-kasing. Sa atong paghatag ba kanang kinasing-kasing nga paghatag nga din nagalantaw bitaw ta sa mga butang nga din langit nun, dili sa mga butang nga kalibutan. Wala ka nag-after sa kalibutan, no? Sa mga butang din sa kalibutan, kundi nag-after ka sa mga butang nga langit nun. Ang ipasabot ba nga sa imuhang paghatag
nagatigom ka, naga-invest ka ngadto sa langit alang sa imong kanang eternal dividend. Siyempre sa negosyo, dili man gyud ta maghimo og negosyo nga dili ta mo ginansya. Doon na gyud himuon nga feasibility study, doon na gyud kanang panlantaw unsaon nato pag ginansya. Same gihapon na siya. Sa imong paghatag nga malipayon igsuon, nag-invest ka ni ana ngadto sa langit alang sa buluhaton ngadto sa langit. Usa ka kanang negosyante, nga diin gi panalanginan og maayo sa Ginoo. Sa dihang midako na ang ihang negosyo, kanang maingon nato nga arang-arang na gyud, nakapamalit na tanan, sakyanan, gwapo na kayo og balay, daghan na kayo kanang yuta nga naabot. Miabot nga na ang kini nga pulong ba nga kanang ang giingon sa Ginoo kang kanang naang hagay. Silver and gold is mine. Kana ba? So dito na pamalandungan ng naa siya nga bisag unsaon diay niya o pagpaningkamot, bisag maangkon pa diay niya ang tanan, dili diay gihapon siya ang tag-iya. Siya igo lang gisaligan, siya igo lang nagmanage, mauna nga nidako hangtod nga miabot ang higayon nga iyang nakita nga dunay dako diay nga gikinahanglan nga i-invest niya dinhi sa kalibutan. Investment nga dili mawala, investment nga din kanana ang mulahutay, investment nga din mulungtad, no? So nakita na nga niya, so nakita niya ang mga buluhaton sa dihang ni appeal siya sa mga fellowship, sa dihang ni nakita niya ang mga buluhaton, niabot na siya sa mga dapit nga wala niya maadtui, iabot siya sa mga dapit nga din kanang ingon na to nga lisod na kayo abton sa pulong sa Ginoo apan naabot na niya og dito niya nakita ba nga ang kanang pag-invest di ay sa mga butang nga din alipay ang tag-iya, nalipay ang kanang owner sa mao nga mga butang. Dito niya nakit-an pud ang kalipay sa ihang kasing-kasing. Malipay siya maglantaw sa kanang mga nahimo nga agi sa ilahang ministry. Nalipay siya nga naglantaw, wala na siya magkwenta sa iyang nga gi-invest dinhi sa kalibutan kundi ang iyang gikwenta na ang iyang gi-invest ngadto sa langit. Ngano man tungod kay dunay dividendo dito nga dili mawala. Tungod kay dunay ginansya dito nga iyang gitigom nga dili gyud mawala. Ug dito nakita sa usa ka negosyante nga ang paghatag di ay ngadto sa atong buhi nga Dios nga din malipayon ka, naghatag ka na og dako nga dividendo sa nga dili na mawala. Sa kalibutan, pwede kuhaon, pwede kutkuton sa anay, pwede katikasan sa imong mga tao. Apan, dito niya sa langit, walay mo tikas, walay mo kutkot. Maimo ang dako nga dividendo nga iya sa Ginoo. Tungod kay siya man ang tag-iya sa tanan, kinahanglan i-manage usab nato. Ikatulo, the manager will give an accounting. So, we are accountable. No? Accountable gyud ta tungod kay ang Dios man mao ang tag-iya. So siya nag-expect ka nato isip manager unsaon nato pag-manage ang iyahang kanang mga property. So muadto gyud ta sa pag-evaluate sa atong kaugalingon. So ang Romans chapter 14 verse 10 to 12, no, nag-ingon dinhi. Romans chapter 14 verse 10 to 12 atong klarohon ni siya. Sabi ni Isaiah, busa nganong naghukom o nagtamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo, moatubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya. Timan iigsuon. Moatubang kita ngadto sa manager. Manubag ta niya nang naa siya. Kay ang kasulatan nag-ingon, tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan ug ang tanan magdaig sa Dios. Busa, diya klaro ang verse 12. Busa ang tagsa kanato maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Muhatag ta og husay sa atubangan sa Dios, no? So gusto ang manager, gusto ang owner, ang tag-iya nga muhatag ta og husay ngadto kaniya. Husay diha sa atong kaugalingon. Una sa atong kaugalingon,
giunsa nato pag-present ang atong kaugalingon ngadto sa atong buhi nga Dios. Sumala sa Roma 12:1 nga kinahanglan i-present nato ang atong lawas ngadto sa atong buhi nga Dios as a living sacrifice, holy and pleasing to God. So, muatubang ta sa Ginoo sa panahon unya sa husay, muatubang ta kaniya og atong ipresentar ang atong kaugalingon ngadto sa atoang buhi nga Dios kun angayan ba kini, no? Angayan ba kini sa iyahang atubangan? Angayan ba kini nga atoang kanang ipakita sa Dios, no? Tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios ingon nga buhing halad, balaan o makapahimot kaniya. Himot ba ang Dios sa imong kinabuhi? Isa ka nang naasiya sa atoang niya nga ipadayag, isa niya na kanang naang pangitaon sa Ginoo, pangitaon sa honor nga husay sa atong kaugalingon. Ikaduha, our possession. In Matthew chapter 25 verse 14 to 30, kung ato na siyang basahon, doon na siya kanang pasumbingay nga kanang ang sa dihang ang agalon mihawa na, doon ay tulo ka kanang ang iyahang kanang sinaligan nga ihang gibinlan og kanang ang bandi. Ang una, 5 ka puntil, ikaduha, 3 ka puntil, ang katulo, 1 ka puntil. Apan sa pagbalik sa agalon, naghatag siya og husay ngadto kanila. Kita usab, andam ka na ba nga moatubang unya sa tong buhi nga Dios? Unsa unya ang imong ikasulti ngadto kaniya? Susama ba kata ni atong una o ikaduha nga kanang ang ihang gisaligan nga di nakauli ngadto sa iya nga nadubli na ang kananaang bahandi, o susama ba ka ikaw ni atong ikatulo nga dinwala gyoy kahimuan ang iyahang pagsalig ngadto kaniya. Igsuon, ikaw na sayod isa na sa mga gikinahanglan unya nga kananaang susihon pag-atubang nato sa ato usab nga agalon sa atong amo. Third, our time. Ephesians chapter 5 verse 15 to 17. Yun sa nato paggamit ang atong oras. Doon na batay panahon ngadto sa atong buhi nga Dios. Dili kaha ang tanan nga oras, tanan nga panahon ato alamang. Gihatagan ba nato usab og panahon ang atong buhi nga Dios? No? Wala ba kaha ingon nga ato lang gilimtan-limtan ang naasya? No? So Ephesians chapter 5 verse 15 to 17. Busa pagmatkon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi, ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag, kundili sama sa maalam. Ayaw ha paggamit ang inyong panahon, kay dautan kining mga adlaw, mga igsoon. No? Busa ayaw kamo pagpaka buang paningkamot hinuon nga masabtan ninyo ang kabubuton sa Ginoo. So usa ka pamaagi nga diin gitambagan kita sa pagkinabuhi tungod kay kanana ang nagtambag nga ayuho na to paggamit ang matag oras, matag higayon sa ato ang kinabuhi. Yun sa nato na paggamit. Yun sa nato na pagkananaang padayag. So mao man ni ang mga requirements unya panahon nga kana nga ang muhatag ta og account ngadto sa atong buhi nga Dios. Being a manager, we will give an accounting. So kinahanglan og accounting pagsusi una sa atong kaugalingon, no? Ikaduha sa atong nabatunan sa atong oras, unya kana sa abilidad nato pagdala usab sa kananaang gisalig sa Ginoo kanato. Mga igsoon, kung niini nga oras o niini nga adlaw ang Dios muhatag og pag-account sa atong kaugalingon, sa imong kaugalingon, kung ikaw karon susihon ka sa atong buhi nga Dios, unsa nga record ang imong ikahatag ngadto kaniya? Would it be a humble heart sa pagmanage sa iha nga kananaang pagsalig kanimo? Yun sa nimo pag-spend ang mga resources kadin iyang gisalig kanimo. Siya man ang tag-iya sa tanan atong ilhon, andamon ang atong kaugalingon. Basin unya may sama ta ni atong usa ka babae ba nga pataka lang og dasmag,
Unya day kana na ang mali day ang ihang gituhuan. Kita usab sa tong kinabuhi kana na ang nasayod ba ta nga kita accountable niini karon nga kinabuhi, niini karon nga kanang ipadayag sa Dios kanato. Being a manager, doon na tayo responsibilidad. Unya, accountable ta sa unsa unya ang manghitabo. Ikaw man ang mapresentar nga tos ng buhi nga Dios, tagsa-tagsa ta mo presentar nga to kaniya. Ang Dios nasayod sa imong kinabuhi. Ang Dios nasayod sa matag usa ka nato. So, andam ka na ba sa paghatag unya og husay ngadto sa tong buhi nga Dios? Siya ang tag-iya sa tanan. Being a steward, kita gihimo lamang nga manager. Nag-manage lang ka. So ayaw ka na ang himua nga ang tanan nga naangkon na batunan nimo karon ikaw ang tag-iya. Dili. Tungod kay dunay klaro nga tag-iya sa tanan. Ang Dios mao ang tag-iya sa tanan. Bisan sa imong kinabuhi, bisan sa imong paginawa, ang Dios mo ay tag-iya niya. Busa kinahanglan atong ampingan. Gisalig lang na sa Dios kanato. Gisalig lang na sa Dios kanin. Busa igsuon, awhagon ko ikaw. Kung mga pag-ampo diya kanin. Ngunta ikaw sugod nining adlaw. Imong sayro na, imong susiho na, imong kugalingon. Giyon sa nimo pagpahimuot ang tag-iya sa imong kinabuhi. Giyon sa nimo pagpahimuot, pag-manage ang bahandi nga gisalig sa tag-iya kanimo. Moabot ang higayon nga moatubang ta, muhatag ta og husay. Hinaot nga andam ka na alang ni anak nga adlaw. Mag-aampo ta. Ginoong Dios nga labing gamahanan, salamat Ginoo sa higayon nga imong gitugot kanamo. Salamat Ginoo ini nga adlaw. Dili ikaw Ginoong Dios nagapanalangin kanamo pinaagi sa imong pulong. Ikaw Ginoong Dios nagpaila, nagpahinumdum kanamo nga wala kami amo a Ginoo tungod kay sa pagsugod pa lamang. Ikaw naman ang nag-iya sa among kinabuhi. Ikaw man ang nagmugna niini. Busa Ginoo Dios kaila namo ang tanan nga ikaw ang tag-iya. Salamat Ginoo sa pribilehiyo nga imong gitugot. Adin do na may mga kaigsunan namo, adin imong gitugutan. Adin makabaton og mga bahandi. Imong gitugutan nga makabaton og trabaho. Imong gitugutan adin makabati sa kaharuhay. Apan Lord, nagpasalamat kami nini nga adlaw. Tungod kay klaro ang imong nga pagsulti, pinaagi sa imong mga pulong, klaro ang imong pagpadayag, nga ang tanan walay kahimuan kung wala ikaw. Busa nagapasalamat kami Ginoo. Kabisan ka namo, ikaw nagsalig usab Ginoo Dios. Magapanalangin ka namo bisan pa sa imong mga pulong. Salamat Lord nga kanunay ka magapahinumdum. Nga dili namo ang kunon ang mga butang, kadin among nabutunan tungod kay ikaw man ang tag-iya nini. Nga salamat ikaw magsalig ka namo sa pagbaton nini. Lord, panalangini ang tanan Ginoong Dios nga nagapaminaw sa imong mensahe karon. Panalangin ni Ginoong Dios bisan pa ang tanan nga doon na may kanang ang gusto ay paabot kanimo, gusto nga kanang idangop kanimo. Lord, kung doon na may mga malit na mo nga kanang ang pagtulunan, pagtuo, Ginoo, kuha kini. Among gihangyo Ginoong Dios nga ikaw magapanalangin bisan pa ngadto sa among mga kaigsunan nga halayo man kanamo. Halayo sa ilang pamilya. Lord, padayon ka nga maglig-on kanila. Padayon ka Ginoong Dios magatabang kanila. O nga dili unta nila iwaldas ang mga bahandi nga ilang naangkon pinagi sa trabaho nga imong gisalig kadto kanila. Hinuno Lord, tudloy sila sa pag-recognize nga ikaw ang tag-iya o gihimo lang nimo sila nga manager ning gihimo lamang nimo sila nga kasalikan nini. Busa Ginoong Dios, tabangi sila sa pag-manage. Kanamo usab kanon Ginoong Dios. Pobre man kami, katubangan sa mga katawhan, apan salamat Ginoo tungod kay ikaw ang dato nga Dios nga among gituan.
ug mao'y mohatag kanamo og kalipay sa pag-alagad diha kanimo. Lord, isalig na mong tanan diha kanimo. Bisan pa Ginoo ang pagtugot nimo nga kining multimedia magamit Ginoo Dios aron ang imong mga pulong dili kapungan. Salamat Ginoo Dios nga ikaw magpanalangin sa matag usa. Kini nga studio Dark and Gray, salamat Lord, ikaw padayon magatabang bisan pa sa imong mga kanakan nga imong gigamit usab nini nga adlaw. Salamat Lord sa mga kaiglesiyahanan nini nga adlaw nga di naabli na usab aron makiusa diha sa pagsimba pagdangop kanimo. Salamat Lord, ikaw Ginoong Dios gatabang sa imong mga alagad at din imong gitugutan magdala sa imong mga pulong. Lord, usa ka dakong panalangin Ginoo nga kami makaambit na sa imong mga pulong. Usa ka dakong panalangin Ginoo, ikaw nagagamit sa imong mga alagad. Giyahi ang matag usa Ginoo Dios. Langit nun nga kaalam mao gayud ang maghari Ginoo. Salamat Lord nga ikaw ang maghari sa mga kinabuhi ug nga dili mo kami pasagdan Ginoo. Isalig na mong tanan, pasalamatan na mong tanan. Kanimo lamang ang tanang dungog ug himaya. Pinaagi sa mahal nga ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Oh, amen. God bless everyone.